Good morning, sir. Hoy, good morning, Pagudong! Nagdaam kag manok lagi! Magklase mo ta! Excuse me tayo, sir. Kaya manari, poste ka, sir. Kumano kung papa ba manari? Basi gimuhar na tari-tari ha! Sa pantas mong ginikanan na na! Gusto ka, sir. Ba, ikita ko, sir. Dili May na para dito sa Leo, sir. Sa may buntun manok ba? Dili kayo magklase mo ko! Mapas ako! Ha? Ikita ko, sir. Ba, kaya kapalong ko, masukuran po ka, sir. God. Kuan ako, mong abay ako nimo bro! Dili magtawag dito na dito! Eh, ako magklase! Magklase ka. Wala man ko. Siya yung klase naman, sir. Magklase ko ako! Magkuan ko mga... Basta, mapas ako mo! Ay sa ron! Soba na Wala na dito, sir. Kaya ikaw may patak doon na likod. Oh, rasa ka ni sir. Ay, wapo ka ni manok ka, biya. Kasi matakot ka na nga! Kita ko na eh. Kasi magkuhan tani, mga istro ka ko, ikaw si Dante, madaot tani. naman na, Mr. Gisante ko yun. Dapat. Kasi gua ka pala yung mong ginikanan. Kapag na to, sir. Sumbong na nako niya. Nanangin ako dahil, sir. Manari ko kapit. Kasi gua ka nang hida. Imo ra nang ibang dito ba? Kita, sir, ba? Wala bibitay exam, sir. Sama ka. Wala ba? Kuyo ko. Estudyante man tika, si mutikan ba dito? Ikaw lagi na, sir. Kuya, Nagsubay ka na. Kausa lang ako sa kabuhan. Kausa lang tare. Kasi kasapan ta si kuan ha. Lagi, sir. Lagi sa apa, sir? Ito ator ni. Ay panugi. Kuyo mo no. Lagi, ikaw mo lagi. Bantay ha. Sir, ah. Kaya ato ta. Idala ko yan, sir. Ikaw ba na daw ni Mane? Oh, ikaw, maestro. Ikaw, maestro. Ito na, sir. Gisante ka. Kitaan ta ni ron ma. Sir. Ato na ta. Na, sir. Sige na. Pwede ko mangayog number ni mo miga Kada adlaw ko ni mo mangumusta Bisan ang sa atong talk nga di makasamo Magliyot ang topic baby di ka maglato